Diha, diri oh. Ana, i-street lang ba? Ana. Kagahe sa ulo ni butaha. Butahan di kag kusog ron. Ana lalagi. Itus lang ko. Asam dapit. Ito nga kong kitaan. Hindi ka kita buang ka. Bed, hindi na kita, Bed. Ato apilon. Na, ato apilon. Para witness. Sige. Asa ka dapat niyo man ako ikaw? Kasi masungkot. Ay pala, ay pagsulti ha. Nabuta ko. Kita mo sa mga gibuhat? Unsa man yung gibuhat? Ay, nagpamakakot. Ano magabuta? Ginsam na ninyo sa buta. Buta. Ala, buta. Ah, buta. Asa ko no? Buta, yun. Sipot. Ginsam magabuta. Luutan sa buta. Siguro na buta, mawantay na puno. Tara buta oh. Ano yung sungkol buta? Salamat kayo. Ato ta ni Kap Bungol. Patabang ta. Yan mo buta, uy. Bukas buisil. Kap! Kap Bungol! Yuhuu! Yuhuu! Kap! Kap Bungol! Kap! Kap Bungol! Kap! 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 Kap Bungol! Kap! Oh, Ah! Bumula sa naning Kap eh. sa may ato dong. Sa may ato, yung tuyo niyo. Naal kimi diri Kap kay si buta indang gikulata pa. Nga kita mig na gipatay. Si, ungol niya, nangapi, agipatay. Sa may ginoon. Dili minatay Kap. Gipatay. Gipatay. Bungol siguro. Mura. Bungulan kapitan sa. Pinatay lagi. Ya, ikaw buta. Ang ginanong mo ungol. Unsa. Kana na lang. Minatay. Ha? Gipatay? Kinsa may gipatay? Oh, kana. Si Manoy. Mo'y minatay. Ha? Lingahoy, gipatay? Na. Si Manoy ba? Manoy! Manoy! Ah! Bungula, kapitan na, oy! Makuntan kong tingog mo! Nangasama ka? Ay, huwag singkay! Hindi ko bungol! Unsa ganito? Wala man kong Kap! Niyang mangutan na kagunsa! Bungol kay ka! Di ta magkasinabot! Tara buta! Uli ta! Tata na. Ano ni daog sa kapitana? What is this, Ari? Ari dire! Putahan di ka gusto, bro! Suko mo to? Ya, way klarong reklamo? Putahan na! Kaya yung kapitana ka! Ari dire ba? Parang siya ka! Bert, hindi kita ato apilon. Bert, hindi kita ato apilon. Nah, pilon to para witness. Tawa ko ba? Nah, ato apilon po. Ayaw ko, ay katawa dyan. Balik. Sige, ay. Para tanga. Ay, pagsulti ng buta ko. Ay, tandungan. Nothing can stop me. I'm all the way up. All the way up. Uno, gag. Buta. Nothing can stop me. I'm all the way up. Buta. Ako no. Ito yun, sibot. Sa'yo, ang waldang. Ayaw, babagi. Nothing can Pinatay lagi. all the way. Nga, ikaw mo ta. Kuningin nang gumugungol. Nayabag na buta. Dito makakita gustisya ni buta. Bungol king kapitan.
Grabe ka. Daong man kong ganahan. Kain lang ko mo. Ay, nagpamakakot. So, what's up mga people? So, salamat ito pagkuman sa video na hinaot na lingaw mo sa mga video ang kalingaw gamay. So guys, sinsya kayo mo kay dili mi ka shoutout karon kay picking kay sa oras. Sorry kayo. Sorry sa kayo mga guys kay ako ni trabuhon sa balay. Sorry kayo. Kay mga ako'y ko niya. Mga ako'y pa ko. So, bisa tayo ganahan, magpa-shoutout, leave a comment below. Hashtag Dead Club! Subscribe, thank you. Bawal!